So may buntag mga bro na natadali sa Giso Mandawi. Ari atong stepping nga joggingan and walking. Tuyok ta dito sa padong kabangkalan. Nya so dara. Ning magsingot-singot na kayo ba? Grabe na kayo mga ang gawas ng mga residue. Mga beer na. Ano siya, shortcut. Giso Mandawi. So ano siya dara, tapita. Hey guys, na mga Siberian Husky akong gi-videohan, mga woolly fighter kayo. Kalmares na sa dalan ba, nagya po tas Giso karon naglako-lakaw mo na siya Mandawi guys. So siya pa kaari ari na mo naglakaw lang jud ang atong step and style, jogging and walking for healthy. So kita siguro painless tuli ka no, barato ra kay tanan. Araga pong makita mo sa Giso. Naabot na ko diri sa Longwin. May burgeran na Yoko. Yuka de. Burger yan ay chicks. Alright. So lakaw to padayon. Sumudra, yaw-yaw na ko. Dito sa Makon ni ana. Mandawi Plaza. Tara, mo na siya Plaza Mandawi. Mo na siya bagong gitukod sa Christmas. Daghang kay pagkaon. Daghang kay mga stall sa pagkaon. So two-way ni siya diri. Ana, padong ko sa simbahan. Kay dagkot sa kadali. Kay man lang ba, magkasyahan ta. Magkasyahan ta sa itong mga pag-ampo. Padayon itong pangampo sad ba. Mo siya Mandawi, Plaza Mandawi. Nani na rin ang Plaza Mandawi kung padong na Christmas. Magara night market mo rin sa kung sa Kulon pa night market. Kung dari ka sa Kuan Plaza Mandawi, ano na food market ba na ano lang simbahan. So misa ron guys, misa ron murag 4:30 AM magsugod ang ilang misa. Wala bigyohan natin dere mga experience at wala pa nakakita dira ano ba. So mao na siya dere ang Mandawi, St. Joseph Church Mandawi. So padaw mo ta mudagkot. So ana apitas entrance kilid nabali na nilang entrance kay giayo ba. So daraw mo na entrance unta dere ang bagong gate dere sa kilid na dara mo dagkot sa ta mampo sa tas mga kinahanglan sa kinabuhi perme hinaot nga matinood taon tuyok lang gud na siya dra. So ana pak dagkot o pa mo dagot ting kandila na amna sila suwat nga pag-ampo des babaw. So basa sa kwarto mga ampo na yun. Mga siya style na to guys. Dagot kas kandila ana pag-ampo. So mga nila ang prayer. So hindi pa rin dagotan mo si St. Joseph hikap sa ta ampo amen na yun. So Reynidas Plaza Mandawi Plaza panagbanag na ba daghan kay kaon karon ang gabi daghan kay kaon ni gabli ani ron tigtuyok ra gud ilang Christmas tree na napagdan na ta kay padung naman hayag padung nakadlawan ba pagka-abot sa ilang Christmas tree nga nagsiga. Mo na sila design nila sa Christmas decor nila sa ilahang Pasko karong umabot nga 2022 year ender ba na video ta dere nya dara ako sang i-post kadali kay nakoy ganahan nga murag drawingon ba na picture ka dapit dere. So ana lakaw na ta ako sa ibabaw padaw na ko sa ibabaw istansya labang ta nagkan kay mga kuano nagkan kay lungon
Halong mo na Kaya nga diri sa ibabaw dapit dawi. Ako naabot ako diri ako padong skin na magikay. Taray magikay na ta. Pay pumirin niya ni Agi. Okay, lakaw lang dito, lakaw hantod, lakaw jogging kung video, lakaw jogging dara ay dinlodge ay ngita kay mga boys diri magpahuwas ka diri. Diri nakita atang na makadlan sa binglibin so lahos ta kay palitag rapper nana tas sa abot tas kabangkalan Ni nanay. tuyok tas kabangkalan Kuyok tagog. so akong gihapit Alam ning ba, kabangkalan. si nanay katong akong nakita pag last days kabangkalan skin na Hernan Cortez kusang gihapit diri kay tagaan ako saging ito ko ganihag saging matong nakat Mata pagkat nako, tan-aw nako daray. Ay naot nga nas nanay dire. Makit-an to to balik dire kay kung wala ihatag ng naglayan ang akong saging ay pinalit. Mo to ang ingon sa akong kaugaling. Walas nanay, kung swerte. May taginaot nas nanay nga. Pag-abot ako sa unahan nga. Akong gipangitag maayos nanay nga gitanong-tanon ako kung asa siya dapit dapat siya sa atbang Wala kay pero naabay ko dito dyan sa shell timing si kayo ba abot ako dito daray Wa just nanay. daray usus pag abot ng mas nanay tutanaw ko mga tana to sa mga crew asa na is nanay dahil magpuyo wala man so tanaw ko balik na ako sagi ako lang gihatag sa katong nihatag o ganang kuan ba namunit lata ba ko karton lata tigaan ako siya mangita sa ta manghunting sa tag mamunit lata ba tara ang tiil guys murag aksyon nagka na balik na ta ako na ta padong talamban tuwa mas nanay dito Nakaw, karon dara ay nakitaan ako si tatay nasuyo kanay kanang naay kared matong natagaan sa saging tulakabo ano siya pasalamat kasi ako siya kaon ako siya saging kay nalipay siya ay dara ay napamo ko saging diri mo na kung saging ana pero sa trako pero sa saging na panghatag Kamagian lang. kung ngita na sa tag spot na yung mga bata pero eskwelahan di na smile ang ising na to sa ano sa dapita ay kabangkalan nahan skin na sa pine tree agion so lakaw gyapon pa lakaw ato ta mga bra ato tas tumoy na hero ay tuyang nagpangihi ano siya diri ang shop sa akong uncle Limboy diri dapita kabangkalan na ta adong kabangkalan talamban ba Kuyok ka dali ba? naasa mo ko andre NGC North Home kaya mo siyang nasa bang try ano ko sumahan Kabangkalan. mo siya yung mga home North Town siguro na kabangkalan Very kita. Ako nang zoom in gini ha. Para pagkaon, zoom in mo na. Ano siya? Mas tara. Lakaw to dere. Ay dere sinugba sa ispuntag. Umota lagi. Kaya kung gusla mo, ari mo hapit ay lang nanay, kabangkalan. Padong talamban baskin na. May mais na ito. May sinugbang mga puro isda ba? Ay, isda eh. Bangus, anak ba? Taon. Si Japon na dito sa Atbang. Kung ano, nana, padagsar kayo mo sugba o buntag ba sa kanang kaon-kaon ba? Isda, dira, naasa do? Tinuwa. May mga tinuwa. May mga gusto ko nung sinabong-sabong nga pag-isda na style ba? Yan mo mga isda-isdaan guys. Okay ba? Mas pato.
Kalmar kayo. Iya diri sa Kabangkalan. Gutumon ta. Ari kakaon. Dagat tao Kadawang ni sa dito. kuan. Kabangkalan, Talamban ba? Ako tuyo. Jogging, bed walking. Ito na sila dito. Sutoy na sila. Ato sa ning kanang ma-post-post ta or walking ta ba kay jogging kurug-kurug na itong video. Sabaw, nasabaw na. Aso na o. Bukal. Lamig yung sabaw diri ba? Aring source. Nakoy, butang na isa, Kabangkalan, Talamban. Source sa mga kanan sa Kabangkalan. Kabangkalan, Talamban. May pagkaon niya ba? Dito ito sa Pikas, mao din yung NGC siguro Mo dahil siya dara. ANGCCP. Pikas kay ANGCCP. basta na town to. Diba? Kabangkalan. Mao ni si NGC. At bang rade ni mga pagkaunan. Try. Mga siya, NGCP. Mao na siya dira. Mga trabaho nga siguro. Kiusa ha. Toy lang ta. Tara. Ay So, ato. ato ko, napit ko sila merkado, kaya sugo mo kung lumpia rapper. Mao niya Mao nila merkado sa Mga Kabangkalan. putasan, merkado, isdaan, Dira sa ano lang, city mga na. isdaan o putasan, dari sa Kabangkalan, Talamban. Dira, Kabangkalan, Talamban. Dira, merkado Ito sa sa Kabangkalan, Kabangkalan. market, o mo na yun. Putasan. Mo na yun lang. Putasan o mga isdaan. Sa atbang, mga gulay-gulay na, diraw, tent market. Narita sod, mga kuan to palitan to ng tumpia wrapper ba. So, nakapalit ta, nakita sa kog kataganan og saging. Lipay sa siya kay way source ang yung kagyanan ba. Sud kay ba way mga source mga tao ba. Itagaan na to og saging. So ari ra ko to akong vlog guys. Salamat sa pagtanaw. God bless. Adios tanan, bro. Boom.